Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa bangan nga Tuna. Hingkod ang pangidaron, usa na ka byuda ug may mga anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga napalit sa akong anak dihang wa pa siya mo abroad. Aron inyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mopalit kag yuta? Uma, sa akong kaila. Oh, abi na ako og yuta sa subdivision. Bay og yuta. Ay dili maoy. Sa ako ng kaila. Iyang bahin nga yuta ba? Ug iyang ibaligya. Kay nagkinahanglan man siya kwarta. Nya, doon na di kay kwarta. O pwede naman niya padataratahan ako, ma. Data-datahan. So, utangon? Unya, asa man kagibayad, ana, oy? May trabaho man noon ka, pero rakit-rakit rabaya na. Pero kapaigo ba ang imong sweldo nga kuhaan pa og para bayad, ana? Kay ikaw ba yung mamalit sa atong mga kinahanglanon din eh? Ma, sorry ha. Nga, karon ako musultin mo ani. Nagplano na ako mo abroad. Ha? Mo abroad ka, Jod? Na may offer sa akong trabaho, ma. Mao nang kampante kay kong mukuha anang yuta para nato, ma. Para atong mabayan ba puhon kung maimpas na. Kay sayang man gud kaayo, ma. Barato ra magabaligya ah. Pero data-datahan, Jod? Aw, kung unsay dagan sa akong pagpanarbaho sa gawas, ma. Og palaron ko didto makatigom dayon. Magtukod kong akong parlor, ma. O kanang yuta ron nga akong gikuha, ma. Ako unya nang impason. Aron makapatukuran na tikag bahay, ma. Jod. Uy, hayahay na day ka, Mare. Kay mo abroad naman day si Jude. Dako noon niya ng sweldo, Mare. Ay, mare, wa pa ta mahibaw unsa gyud iyang kapalaran ana iyang pagpangabroad. Kay kun ako lay pagbuton, mare, mas gusto nako nga ani lang siya mo trabaho sa ato, oy. Pero may ko pa siya makita matag off niya sa iyang trabaho. Ay ingon ana man gyud na sila god, Mare. Ilabi na ng mga sama ni Jude. Hindi man na sila dito sa gawas kanang ilang mga skills. Ganahan lagi kuno siya nga may kaugalingong parlor. Ay, Mare, madato ka na gyud ana maring tuna. Dato ba oroy, oy? Wa pa gani. Wa pa ta mahibaw sa kapalaran sa akong anak didto sa abroad, mare. Uy, saba ni. Saba ni mga gipapadaan ni Jod na ako. Kadaghan ba ini? Uy. Ah, naay nanawag na ay. Ah, la Jod, anak. Ma, kumusta na? Nadawat na nimong package? Ay, pastilan anak. Kadaghan ba anang imong gipada? Ay sus, ma. Mga dili na magamit diri, oy. Mga basura na alang nila. Pero mga maayo pa man no. Magamit pa. Ang ako na lang ipapackage diha. Ha? Basura na ni diha? Uy, uy, mga nindot pa manigod, magamit pa. Ug ang kwarta sa ni Emma, na-claim na nimo? Ay, wa pa. Kiniabot lagi ning package. Akong gipadaan nimo nga kwarta, ma. Sobra pa kayo to para iimpa sa yuta. Ha? Impasa na to nato. Yes, ma dear. Aron wa na day problema sa yuta. Onya dayon, proceed na ta sa pagpatukod sa atong dream house, ma dear. Puno sa pangandoy kining akong anak. Og sukad lang ko na byuda, kini na si Jude ang nagbuhi nako. Kay nangaminyo naman sad lagi ang iyang mga igsuon. Og may mga obligasyon na sa ilang mga anak. Mao nga kini si Jude na ang nagatiman nako. Og daghan siyag pangandoy aron kuno makasuway ko og kaharuhay sa among pagpuyo. Una niyang gibuhat ang pagpalit og yuta. Siya mang gyud ang nagnegotiate ini sa iyang kailangan nagbaligya ini. Og diyang didto na siya sa abroad. Ako na nasangunan niya sa paghatod sa data-data namo sa yuta. Hangtod nga na-impas ni. Unya. Kasayo bang nanawag? Ah, uy, ang ako man di ning anak. Ah, hiladang Jod. Hello, ma. Oh, Jod? Nagmata ka na? Oo, nakamata ko sa imong tawag. Time pa, ngano man ka? Naghilak ka man. Ipaabot lang yung tigang magmata, ma. Kay, actually, kagabi pa kong maibaw ini. Pero basin dili unya ka makatuog ba kung maibaw ini nga akong problema. Problema? Sa unsa ba? Nga imo man gyud nang gihilakan. Ang yuta nga atong napalit, ma ba? Dunay problema. Ha? Ngano man? Kaya di ba, ingon man ko nga bahay lang sa yuta sa akong amigo. Kaya akong paliton. Naa sa mother title pa. Unya karon lagi nga naimpasan nato, magpatitulo na unta ko pa. May usa man kay igsuon nilang, oy nga dili mo sugod kay baligya lang ang usa ka bahin silang yuta. Ha? Dili siya mo pirma nga nabaligya na ni sa iyang igsuon ako. Kinuo ko, Jod. Hala, naimpas na ra ba to nato? Masuway ko rin sila pa barangay, ma. Ah, ha? Ah, atong iki, ha? O dili jud kiha, ma. Magigusay lang ta ba? Onya, ang dama tong gipapirmahan nimo, ma, katong pagbayad nimo niya ba? Eh, pastilan ba ya, Jod? Unsa man taon ning problemaha nga atong gisudlan? Pasensya na gyud, ma, ha? Ikaw ra gyud akong mapamalihugan diha. Kay ni amang ko diri. Suway kadto sa barangay, ma, kung unsay angay na tong buhaton. Ah, na ba ang imong gireklamo, ma'am? Kay padung na ba si Kapitan dinhi? Ah, wa pa man gyud, sir. Ah, unsa may akong buhaton kung dili gyud sila mo atubang nako bahin ini, sir? Oh, pasakaan na lang ginani mo kaso, ma'am. Kaso? So, magkinahanglan sad ko og abogado. Kasuway ra ba sa mi og husay anang kaso sa yuta, ma'am? Gipangayuan ko no sila og 50,000 sa abogado. Aha! 50,000? Kamahal ba di ay og gasto para sa abogado kung mopasaka ta og kaso? Maluoy ko sa akong anak ini kay nakagasto pa siya sa pagbayad ining yutaa nga wa man di ay klaro. Manya magbayad pa mi sa abogado para kaso. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Lisod ba di ay ning magpalit ta og yuta nga bahin lang gikan sa kabilin nga yuta og naa pa sa mother title? Kung naa di ay usa ka anak o sumusunod nga dili mo pirma o musugot nga ibaligya. Problema ba di ay? Ikaduhang pangutana. Naimpas na og bayad ning yutaa sa akong anak. May mga gipirmahan ang nag-angkon ining yutaa nga mao iyang bahin nga nakabayad na sad mi. Mabawi pa ba namo ang among gibayad kung dili gyud nila ibaligya ning yutaa? Ikatulong pangutana. Gipatawag ko na unta sila sa barangay, pero dili man sila mo atubang og tarong. Gihatagan na ko ron sa barangay og certificate to file action. Kasuhan ko na lang kahagid ni sila. Ikaw pa o katapusang pangutana. May nagingon ako nga nagpakaso ko no bahin og yuta og nikonsulta og abogado. Gipangayuan man kuno sila og 50,000 sa abogado. Tinuod ba ni? Ingon ana gyud ay kadako ang pangayoon sa abogado. Wa bay barato? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tuna. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problemang may Legal. No, ang mga medical nga mga pangutanag, mga problema, of course, Dr. Rene Obra to the rescue. Siya agpud ang muhatag og tubag sa mga medical nga mga pangutanag, mga problema, mga drug-related problems, mga psychological, no, or mga psychiatric, emotional nga mga issues, pwede gyud na ninyo ipadala. No, anything, mga problema ninyo sa inyong kapika, sa inyong karelasyon, ay gyud mo pagduha-duha ato ng suryahan, atong suwayag sulbad. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man, guys? Kumusta man ang mga naminaw nato? Hinaut unta nga sa matag paminaw ninyo makakuha mog inspirasyon, makakuha mog leksyon og pagtulunan nga makaingon mo, "Ah, naa ra gyud ni kasulbaran ang tanan. Mudasig ko, mupadayon ko, bangon in town tapulan, ang panahon karon muduyog baya, lami-lami kay hangin nga bugnaw magabi, no? Nindot kayong ikatog, hinanok kayo ko. Kay bugnaw kayo say di na gud ko mag-aircon, guys. Ablihan lang ako akong bintana nya gamay ng electric fan kay panhuton mo punta, no. Kanang bugnaw gyud siya. Kana nindot ang panahon pero ay pod mugduyog pod, bangon pod in town, no? Kay napatay daghang buluhaton og tiwasonon, no? Ana na. Fail seven times or fall seven times, stand up eight. Oh, muna'y pasabot nga dasig. Bawal give up, girl. Bawal give up, kuya. Di pwede. Bangon gyud. Naa ra gyud ni kasulbaran ang tanan. Di gyud ta magpapiri, di gyud ta magpatandog sa atong mga problema. Ngamsag forever na lang ka maghapa dinhag nadapa ka. Bangon gyud, pamapha dinha. Whether mulakaw ka, mudagan kag balik, basta kay nibangon ka, nipadayon ka, kay ana gyud nang kinabuhi. Dili gyud pwede nga tulin tanan, no? Naamang gyud ang batuon, naaman sa gyud usahay mo agin uwan, mabahaan, hunong ta, palandong sa ta, ana man na, di ba? Di man sa tanang higayon mo dastas ta, inigsugod sa uwan, aw, padaplin. Huwat mo to ang, ana ra pod ng kinabuhi. O kinahanglan mo pause, relax, okay ra. Kay dili tanan naa dayon ang kasulbaran. Huwat ta lang, naa ra gyud na, ha? Letter sender karong adlaw, guys, si Chona. Si Chona, mga 50 years old siguro ni si Chona, no? Byuda, naay mga anak, punto legal ning iyahang pangutana kay naa man gud ni siya'y anak nga nakapalit og yuta sa abroad na sinati niya, no? Ang problema ani kay murang napatungan man to sa abogado, dako kaayo unya dako-dako na sad siya'y nagasto niya, wa na sila kasabot unsa pay mga bayranan para lang gyud marehistro masikaso ang yuta. Atong suwayag sulbad, ha. Una niyang pangutana: lisod ba di ay ning magpalita og yuta nga bahin lang gikan sa kabilin nga yuta ug naa pa sa mother title? Kung naa di ay usa ka anak or sumusunod nga di mo pirma o musugot ibaligya, problema ba di ay na? Okay. Ang usa ka tawo kung mupanaw na, naa siya'y mga katigayunan, mga kabilin sama sa yuta, mapasa na siya at the moment of death or inigkamatay ngadto sa iyahang mga tagsunod, tagasunod, no? Mga tagtungod. Kinsa maning mga heirs? Heirs may tawag ana, no, legally speaking. Kinsa may naay katungod nga manunod. Manaog sa tag-una. Una, ang mga anak. Kung way mga anak, musuway tagsakas ibabaw. Buhi pa ba ang mamagpapa? Inignaog wala, inigsaka wala, aritas kilid, mga igsuon. Okay? So, to the exclusion gyud na if the other, if inignaog nimo naay anak, awa nay labot sa mamagpapa, wa nay labot ang mga igsuon. Pero kung way taos ubos, adto tas taas, naa pa ang lulog lula, ang mamagpapa, wa pa nay labot ang mga igsuon. Okay? Kung wa nay taos ubos, way taos taas, arita diris kilid. So, kung pila na sila kabuok, ipho na nato, mao na sila ang magbahin-bahin. Okay? Now, dili man gud na automatic nga muadto lang ta dito sa Register of Deeds, magdatas titulo ug death certificate, "Sir, namatay na ang kaning tag-iya ani o di ay proof nga patay na. Unya kami man ang anak, lima mi kabuok, ibalhin na nis amo ang pangan namong lima." Dili man naingon ana. Kinahanglan man gud na moaski og proseso kanang gitawag natog extrajudicial settlement of estate. In an extrajudicial settlement of estate, maghimo tag dokumento para pagpamatuod ug pagdeklarar nga kamo ra gyud. Ang tagtungod na ay katungod nga manunod, kamo ang eredero kay nganuman anak mo. So pananglitan lima ang anak na ay nabilin usa ka yuta, inyo nang mupirma mag extrajudicial settlement of estate nga kamo anak mo ni Juan de la Cruz. Si Juan de la Cruz namatay ning adtong unsang adlawa, tuiga, unya wa siya'y utang, unya kami ang iyahang tagtungod. Unya dinha pod sa dokumento nga gitawag natog extrajudicial settlement of estate, dinha na ninyo mo pirma mo ana pagpamatuod dili lang nga kamo ang eredero but giunsay inyong kasabutan kung unsaon na ninyo paghati-hati ang kaning katigayunan nga gikabilin sa inyo ha. So kung usa ka yuta, ang usual gyud ana equally. So kung may kag equally, divide by 5. So 1 over 5. So mahug gyud siya nga kung ang yuta naa pa sa mother title, ang pasabot ana wala pa na nabalhin kay wa pa na settle ang estate. Meaning wa pa nakapirmag extrajudicial, wa pa nabayran ang estate tax or buhis. So, wa pa siya kaagi na nga proseso, pero naa na mo'y katungod. Katungod lang pero wala pa kibaw ka nga naa kay 1 over 5 baro no, naa kay bahin pero wa pa pud na magpaingon nga asa dapitang imo. So pwede ka mopalit lang sa bahin kay lahi man ang settlement of estate. Ni-own kag 1 over 5, no? So kung na-settle na siya, mabalhin na sa inyong pangan, wa gihapon, although makaingon na ka nga kamo nang lima ang tag-iya, pero wa pa pud na magpasabot nga wa pa na mahibaw-an kung asa po dapita ang imuhang 1 over 5. Kinahanglan pa gyud mo mopirma og kanang partition agreement. Partition agreement meaning to say nga kamong lima nagsabot mo asa dapita, giunsa ninyo pagbahin-bahin ang luna. Point A ba? So i-divide na siya lot A, point A, 1, 2, 3, lot B, dash A, ana-ana ba? So dinha na. Pero kung dili, pwede kang makabaligya sa imuha lang share nga 1 over 5. Pero katong makapalit ana guys, dili pa siya makahibaw og asa gyud dapita iyaha, not unless na ay partition. Okay? Problema siya, di ba ya gyud unta ag dako nga problema? Only lang na kung gibaligya ning yuta, dapat ang iyaharang gibaligya ang katurang iyahang bahin. Dili ang tibuok. Okay? So, problema siya kung gibaligya ang tibuok, unya naay usa ka tag-iya nga wa motugot. Kay meaning to say, wa niya gibaligya iyang bahin. Okay? Kaduhang pangutana, naimpas na og bayad ning yutaa sa akong anak. Mga gipirmahan ang nag-angkon ining yutaa, mga gipirmahan ang nag-angkon ni ining yutaa nga maoy iyahang bahin nga nakabayad na nakabayad na mi. Mabawi ba namo ang among gibayad kung dili gyud nila mabaligya ning yutaa? Ang imo ra gyung mapalit no from kanang ilahang gipalitan, iya ra gyung bahin. So pwede ra siya makabaligya sa iyahang bahin. Pero ang akong paggusto ipasabot nimo is that inigpalit nimo, wa pa ka kibaw og asa dapita imuha. Kibaw lang ka nga naa kay bahin. So pananglitan lima sila ka buok, nipalit kag balig usa ka bahin. So naa ko'y usa ka bahin ana. Wa lang ko kabaw pa og asa dapita ako ang bahin ani. So dili pa klaro pero in a way allowed gyapon siya by law. Ikatulong pangutana, gipatawag ko na unta sila sa barangay. Pero di man sila moatubang og tarong. Gihatagan na ko ron sa barangay og certificate to file action. Kasuhon ko na lang gyud kaha? Ni pwede ra gyud kung imong i-cancel no ang maong pagpalit anang maong yuta kay kung wa sad gyud sila'y klaro ay nalagpadayon. Ug kung gubot pod naman gud na red flag, mao nang muingon jud ko nga mag due diligence or susihon gyud na nato ang yuta usa ta mamalit. Katapusang pangutana, may nag-ingon nako nga nagpakaso kuno bahin og yuta og nikonsulta og abogado, gipangayuan man kuno sila og 50 mil. Agoy, tinuod ba na ingon ana gyud na kadako ang pangayoon sa abogado? Wa bay barato na mo lagi ni usay lang ingon may palaging bagyo kay bayray makuha ang abogado inig-agi astang yuta na. Ayaw oy, abogado ba ko? Pero naa sa gyud lain-lain na ha, depende pud sa complexity sa kaso, depende pud og unsay atong gikaso no. So it may not necessarily be the same charges. Unya naa man gyud may standard nga mga charging sa IBP, naa man may mga IBP nga prescribe nga mga rates no. So i-check yun na nyo say pwede na gyud na mahangyo pod ang abogado. Ang ako alang gyud ani no, lesson gyud ni sa tanan, and I always keep telling all of you, hinaot untang maminaw mo nga kung mupalit tag yuta, dili ta basta-basta mupalit no. Susihon gyud nato una, buhi pa ba ang tag-iya? Kung patay na, nahusay ba ang estate tax? Ug wa gani, kinsay mga tagtungod ini, makontak ba, buhi pa ba, willing bang mamirma? Sunod, tan-aw ninyo, naprinda ba ning yutaa, i-check ninyo sa Register of Deeds, kana and many other things. Dili ta magpataka kay ang kwarta bayang atong gigamit, no? Wa gyud na nato gikalibang ay. Wa po na nato gipunit lang dito sa punuan sa mangga. Gipatud-an intaw na natog singot, no? Luha pa usahay. So kanang ay mo basta-basta palit og yuta. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.